Bibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat lang niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kalako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Bida. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sapa sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Uy, kanang lalaki. Si Radji ka na. Sundan ko siya. Kinahanglang mahibawaan ko kung usang kwartuha ang ilang pasyente. Tuwa dito si Mayan. Aron maplano ko ang tanan ng way si Bisan Kinsang makabatikod. Hayan may kwartya dito sa kwarto. Bisa kayo sa elevator. Murag sirang usa. Kung tanahon ko nung isang floor mo honong. Kanaon ang elevator. Sa ato pa. Katong floor nga duha nga gihunungan. Haya na adiya yung pasyente. Gusto. Unahon ko sila tasan. May, elevator ta oy. Kapoy kayo. Ikaw ba? Tapulan kagut kay Radji. Tanawa o. Tanawa! Kada ko napaskin diha, nga kung pakanaog, kung mahimo, dili mag-elevator. Nga pakanaog man ta. O sa pa, 4th floor man ta. Exercise ng imo tuhod, oy. Ay, kapoy kayo oy. Reklamador sa nimo,
Kung ganun na mo reklamo sa Agent Flores, oh. Ikaw pang batanon pa? Ha? Wag ko mag-ingon nga tiguwang ta, sir. Oh, yung ano, kasi mo din nag-ingon. Labing siguro. Ayan, gitu di. Susunod na lang ng kwarto. Pagitaon ko ang nga lusa. Maulay nga na dungog kong giingon ni Mayan sa nagkuha niya. Hain ka niyong kwartuha eh. Unsa ni? Patient. Asusid na tagaktak. Asusid na tagaktak. Ito ko kadungog ka ng apelyiduha. Pero, ang di ko malimut na nga na. Mubisita ka, sir? Ha? Kasi na niya. Nangaan pa sila si Mayan, sir. Tuwa sila sa kantin. Si Mayan, ang akong tuyo. Dayon, sir. Huwata lang sa sud. Ako may ilang gibili ng pabantay sa pasyente. Kadyo, sir, ha? Ihatod ko lang ni sa nurse station. Balik din ko, sir. Sud lang. Kuan, kanang... nurse ko din, he. Ka-boardmate na ko si Mayan sa una. Balik din ko, sir. Dili man gud nila pabiyaan na pasyente. Sud na, sir. Okay. Natok. Mas maayo unta kung magmata aron masiguro ko kung nakailabas siya na ako. Pero imposible makaila. Ngit-ngit nito. Pero kinahalang malikor ko. Kaya kung nakaila, tiwasan ko na lang. Gusto, sirahan ko kiling putahan. Pero nurse, mabalik ko na sa tayon. Bahala na. Oy, papunta. Oy. Sir, di anak ko. Natog siya. Wapay siguro kanusa siya mo mata. Usa? Wa di kay may baw, sir. Nagkoma man na siya. Nabunal og kusog ang ambot. Wa may baw ikon gi bunalan o nabunal. Pero sukad ni adtong gitabua, wa pa siya nakamata. Maayo lagi unta kung makamata na dayon. Ang uban mga ingon ini binuwan una makamata. Inahan siya sa boyfriend ni Mayan. Inahan? Pero nga dili ba ni Isidro ang apelyido? Isidro? Di man Isidro si Paulo. Ang Isidro si Raji, kanang iyang barkada. Anak ni Special Agent Isidro sa NBI. Na akong naibawaan. Ka-boardmate biya na ako si Mayan. Dugay naman kaayo na sila. Tanawan ko klaro kita mamayana. Sir, nganong miduol ka? Mutanaw ka sa pasyente? Si Azucena. Oo, mga iyang answer, Azucena. Kaila jud ay mo. Mamalik man to sila ba? Magkahimamat mo. Si Azucena. Si Paolo. Mula sa ibigas na bunga ni Paulino. Kung mo ka na. Sir, ngano ka?
Naluspad ka, Manggod. Magibati ka? Kuan adunan ako. Dili ko magkahuwat nila. Mian, ikuha na sa tatay mo. Wala ba? Hay man din si tatay na Jess. Mingon siya mo tawag siya nimo, inikabot niya sa iyang igagaw. Wa pa man, Loy. Sige lang. Ako susihon dito. Manawag ko. Kinsa mo karon angan sa nibisita ni nanay kanina? Wa man masulti si Sol. Wa man sa kuno masulti kon kinsa. Pero nakaila kuno kang nang Azucena. May diyan ako. Ha? Describe man ni Sol. Murag sa iyang description, si Sir Servando ang dinhi. Si Sir Servando? Pero nga nang wa man siya mahuwat. Nakailan na siya, Mian, nakailan siya kang nanay. Ugayan may ideya na siya kinsa ko. Bitaw bay. Di ba mo, tawagan ko siya. Paulo, Sige bay. Tawag ka bay. Aron kay bawo siyang kuhaon na nimo ang katagyunan sa imong mga kinikanan. May na lang, gawa siya gibuhat ang nanay. Kay kung dili, di gud ako mapasaylong akong kaugalingon. Gagibihaan tas nanay diri. di naman si Sol. Mian ay ideya niyang pakuyogon si Agent Flores. Di na lang tayo magbinasulay. Magpasalamat lang tangawin ni kabuk ng nanay. Ugwa biyay ni Sol. Carlo, hain ka! Inabalik ang mga. Ina na kong pahawaton din eh. May suwat na gibilin. Naas na misa. Masahon ko. Sir Servando, mibalik na ko sa Isla Maria. Nili na ko gusto mong apil sa buhaton mo kag mayan. Higala ko si Martin. Utang buot, nili na lang ko mo apil. Cardo. Animal! Mas maay na asap. Hosto, kinahanglan makuha ko sa bangko ang tanan kong deposito. Magkinahanglan kong dakong kwarta para sa buhaton kong pagsibat o pagplano sa sunod kong pagbalik. Cardo, salamat nga may balik. Wa man lagi ko kuhaan ni Mian. Ingon si Sir Servando kuhaon ko din. Ha? Nanong gitunol man nimo ng imong cellphone ako? Oo, salamat Cardo. Sige, tawagon ko. Hello? Mian! Tay! Hain man ka! Wa man lagi ka dito sa ilang tiya. Inaguwad ko nimo anak. Ingon man si Senyor Servando nga kuhaon ko nimo dire. Si Sir Servando? Asa man ka, Tay? Alaon ta ka? Asa ka napita? Di asa pier. Sa dambayanan ni Cardo ko ni Asia. Mao ba? Sige, mo anak ko, Tay, ha? Huwat ako diha.
ako. Si Sir Servando. Ako ba? Ako. Daghang salamat, Cardo. Magkita lang ta kung mobalik na ta sa Isla Maria. Regis. Niyamli ka. May balita, Paulo. Unsa man? Sama-sama gipaabot. Nahitabog yun. Ang unsa man? Gustong withdrawon ni si Servando ang tanang kwarta niya sa bangko. Unsa? Pero nga naman. Haya nagplano siyang mutago, magpalayo. Ug sa ingon mo kaganiha nga dinhi siya o nagkailagang asusina. Hayan, may ideya na siya, kinsa ka. Usaon? Nga misulti man po si Sol nga dili Isidros Paulo. Booking na ta pa. Hasta ikaw. Hibaw na siyang special agent ka sa NBI. Mahibawa na. Daana ka ng gidawat na mo. Pero gipangandaman na sab nato posibleng pagkuha niya sa mga kwarta ni Liba. May order na sa korte nga i-freeze ang tanang kwarta niya sa bangko. Maong kung makadama siya cash, ang sa bangko, di niya mahilabtan. Tawagan ko siya. Gusto kong makiksulti niya. Oh, ato nang i-arrange. Adto mo na buhata sa kadapit nga mamonitor namo ang imong pagtawag. Mahimo. Walang ipugyan naman ang mga bank deposits ko, be. Ubus ni sa kupangan. Bravo! Ubus ni sa kupangan. Dili sa mga Mariano. Oh. Hello. Hello, Mr. Servando. Si Paulo Mariano ni. Anak ni Paulino o Aida Mariano. Gusto nang kuhaon ang kitigayunan sa akong mga ginikanan. Kadugay mo nang ipahimuslan. Sa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.